Muabot sa 300 ka mga panimalay ang naugdaw sa sunog sa Barangay Recodo sa Zamboanga City. Lakip sa naugdaw ang balay sa Barangay Kapitan. Ang detalye sa report ni Krisa Dapitan. Makita sa video ang bagang aso ang milukop sa dakong bahin sa Barangay Recodo, Zamboanga City. Kini atol sa dakong sunog sa lugar Huwebes sa buntag. Gilayong miresponde ang kabomberohan sa sunog apan tungod sa kakusog sa hangin ilabi pa nga daplin sa dagat ang lugar, naglisod sila sa pagpakgang sa kalayo. Gani gilayong na makwit ang mga residente o gipangdala ilang mga masalbar nga gamit. Miabot sa 300 ka panimalay ang nangasunog, lakip niini ang panimalay sa kapitan sa barangay nga si Wahab Iba. So kahit anong gagawin pa ng mga bombero, hindi talaga makaya kasi mas malakas talaga ang hangin. So estimated mga more or less mga 300 houses, ma'am. Matod sa mga apektadong residente nga si Romina Common, gilayon niyang gibitbit ang iyang apo og migawas sa panimalay dihang kalit lang nga adunay misyagit og sunog. Nabidlaan kami, ma'am, may nagsigaw, may sunog daw. Tapos hindi namin naalam kung bakit ganun. Ano nasalta niyo, ma'am? Kahit isang pantiwala kami, ma'am, apo ko lang sinipti ko. Base sa inisyal nga investigasyon sa kabomberohan, electric short circuit ang hinungdan sa maong sunog. Allegedly may nagsasabi na may napabayaan daw ni Lotto, pero yun nga, kasalukuyan pa natin tanong yung mga investigator natin kung ano ba talaga ang dahilan na sani ng sunog ng tanghaling tapat. Ana-ana sa covered court sa maong barangay ang mga apektadong individual nga gibana-banaang muabot sa gatusan ka individual. Gilayon sab nga gisuta sa lokal nga kagamhanan ang lugar ug nagpahigayon na og profiling sa mga apektado ang Office of the City Social Welfare and Development. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.